Gidunggab ang grade 10 student sa Babag National High School sa usa ka estudyante sa usa-usab ka laing pampublikong tunghaan samtang padung kining mupauli human sa ilang klase niadtong Miyerkules sa gabii. Ani ang report. Gikonpermar sa principal sa Babag National High School nga tinun-an nila sa grade 10 ang 15 anyos nga lalaking biktima sa pagpanunggab niadtong Miyerkules pasado alas 8 sa gabii. Ang insidente nahitabo human sa second shift nila nga klase ug distansya na kini gikan sa gate sa tunghaan. Matod sa class advisor sa naasong estudyante, nahinabi na niya ang biktima og nikonpermar nga nahiagom siya og sama dinunggaban sa apan karon na-discharge na siya sa hospital ug nagpahuway lang una sa ilang panimay. Naglakaw lang daplin sa karsada ang biktima uban ang usa ka higala dihang nakasugat niya ang suspect nga gikatahong 15 anyos usab ug nakig-handshake pa kini kaniya. Paglakaw na nila dito dapit sa gasolinahan, matugi corner siya atong pito. Nag-letter U kuno sila din. Ang uban ni sumbag, ang uban ni sipa. Ang usa kay wala gid siya nakatabang kay manlok man siya may kupod sa kutsilyo og sa sumbag. So katuyang kuyog nga seryante wala ginitabang. Kay daghan pang mga estudyante sa karsada niadtong higayuna, nakurat na lang si Teacher Alma Alarde nga may nisyagit na sa atbang sa karsada nga ilang gisubay. Si Teacher Alma uban ang laing maestro sa Babag National High School ang mga labing unang nitabang sa biktima. Paglingin na mo nagkadugo ng bata, mo to ni dali-dali din may cross sa kalsada o niya pag-abot na mo dito naglumbadaga na putong mga naghubo. Murag part, murag ganggang mangguto mga bata. Abi na mo kuan kanang sana samutan siya dunggab na kulbaan ni syagit kun dili. Nya kauban na dito niya. Ang minor de edad nga suspitsado dali ra usab nga na-rescue sa mga tanod sa Barangay Babag ug gidana karon sa home care facility for children sa Dakbayan. Base kini sa post ni Babag Barangay Captain Eulogio Manayon ug nakonpermar usab kini sa principal sa Babag National High School. Matod sa principal, karong Lunes magpahigayon sila og tigom uban ang inahan sa biktima aron mapangitaan og paagi nga makapadayon gihapon siya sa pag-eskwela. Lakip sa ilang gitanaw karon ang paglakip sa bata sa Open High School diin kausa sa usa ka semana lang kini kinahanglang mosulod sa klase. Ato ginang itagaan og pagtagad kay sayang pud ba nga di siya ma-appeal og completion rights karon na doon na ba pod karong first week sa April. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisda.